okay ra nang makasala oy, mangayo lang gud kag pasaylo ig human. Sounds familiar? Basin ikaw na. Inana ang linya sa mga tao nga wala kasabot sa grasya sa Dios ug naay tendency nga dili jud na sila luwas. Well, dili sayop iyang logic. Kay tungod tinuod nga kung makasala ta, pasayloon jud ta sa Dios sa tanan natong mga sala, bisan unsa pa man kadako. Tungod kay maluluy-on og buutan ng Dios. Ang sayop naa sa iyang kasing-kasing. Kay kung tinuod nga giluwas ka sa Ginoo, ang Espiritu Santo naa na nimo. Dili nakagustong magpakasala kay gusto na nimong tumanon ang mga sugo sa Dios. Unya dili jud okay nga makasala. Kay ngano? Number 1, kay kung gihigugma nimo ang Dios, dili ka gusto nga makapasakit sa iyang kasing-kasing. Of course, masakitan jud ang Ginoo every time nga makasala ta. Number 2, abi na lang di ay kay pasayloon ta sa Ginoo sa tanan natong mga sala. Atuan ang abusaran ang grasya sa Dios. Dako kaayo ng sayop. Kay ang tao nga tinuod nga napasaylo sa kadako sa iyang sala, mas labaw nga mapasalamaton sa Dios ug mas labaw nga mohigugma sa Dios. Dili niya baliwalaon ug i-take for granted ang sakripisyo ug pag-antos nga gibuhat ni Kristo diha niya. 1 John chapter 5 verse 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Number 3, ang grasya sa Dios dili license to sin, kundi license to change. Tungod sa gibuhat ni Kristo, nahimo na tang mga anak sa Dios. Kung kita mga anak sa Dios, ato ang ampingan ang dungog ug imahe sa atong amahan. Giluwas ka sa Ginoo tungod kay naa kay purpose. And that is to be the salt and light of this world. Wala ka giluwas para magpuyo lagbalik sa kangit-ngit. Wala ka giluwas para magpadayon sa daan nimong kinabuhi. Giluwas ka niya para mahimo kang alagad sa Dios, para mapakita sa kalibutan pinaagi kanimo kung unsa ka maayo ang atong Dios. Like and share this video to your friends. Ug don't forget to follow for more videos nga parehas ani. Daghang salamat.